Pag-hide lang ang akong name, Papa Joe, o Papa Litoy, o palihog tambagi ko. Bahin kini sa akong asawa. Nga naman siya, Papa Joe, nga kung mauli ko sa balay, gikan trabaho, magsapot-sapot dayon siya. Usahay sa akong kalagot, mura na kog kadapaton. Pero ako na lang ang tuson. Mura kog uihan niya, makalagot. Sukat-sukat, Papa Joe, sa 2 years na mong panag-uyab ug 4 years na mong kasal, wa pa o kadapat niya. Wa ka ni siya nangitag rason para madapatan ako siya, Papa Joe. Palihog, tambagi ko. Well, mga bata pa siguro ni sila papalitoy, no? Yan, muraga mao ni sila papalitoy. Yan, mga bata pa, mga 20 kapin pa ni sila, no? Ba't mama ni sila o kasamsa ni sila? Alright. Anyways. Sige. Ako siyang kitanaw dali yung profile. Dong, ingon maka-hide my name. So, Dodong lang ko tawag ni mo, ha? Inganin ni siya. Ningon ka, mataguli ni mo sa balay, magsapot-sapot ang imuhang asawa. Basta nung nagpapansin lang na. Pwede pa ba dyan? Namaraig na siya. Namaraig na. Yeah. Dili lang kamao siya ma-express iyang paraig na ni mo. Yan. Usa, basin o gisapot imong asawa, tungod kay niulitog ka, niya gusto ni mo nga malipay siya, kaniuli ka, pero iyang naibawaan nga, way budget, kuwang sa kwarta. Kaya may dili sa puton anda, dakang bayro nun. Unya, uta ka ba, o gamay ra mo ang intriga. Or, waman mo gikuan diri ka kadauli nimo unsa man kadauli nimo so usa ka usara so sa semana o kadauli nimo kada gabi ingana basin og so sa semana wa sa kitawag or mo lagi na so sa semana iniguli nimo anak pa sila makakaon og tarong basin og wa kay pada so ikompleto ang detalyidong no like for example muli ka unsa man ka muli kanang kausa sa semana o once a week o yan. Once a week, magbabo. Iwik na pa ba dyan muli? Para mag-uniwa siya. Tempo sa. Sige. Kada adlaw, Paps. Taga-adlaw mo na din. Okay, kaya online siya. Sige. Mutan ako ni mo, nakistorya ka sa una ko no taga-simana. Balik ko taga-simana, basta hindi sige na taga-adlaw. Hindi, taga-sparring. Pamutan ako, no? Sige. Kung sa'y rason. Ayaw lang nga, day. Kadit sa storya sigod-tagod, ganun kada uli na ako, magsige naman nagkusmod ang imuhang naong. Mo na ba dyan kahanahay mong naong o nakikalagutan? Diba? Maugid pa ba dyan? Yan dong, saman, basta nung namin problema sa kwarta, i-text ko, no? Or basin tigdugay sa dyan mauli pa ba dyan? Pero taga-adlaw, taga-gabi man kaha. Wala pa Joe, dahil siguro yung kwarta siguro. Oo, anak yun. Basinog, pahunata, usa pa, basinog, waka, dagang mo mga factors, kung storyahay ganin na babae, pero kung kasado man mo, kaya ningon maga nga, kasal, okay ra kwarta man Papa Joe. Mo ba? Performance ni mo. Mo gani. Performance ni mo, like for example, iguli ni mo, basta nikabot ni mo, kapoy kay ka. Wala kay lying time, storya dito. Nakatulgan na lang niya. Nikabot ni mo dito. Ang imuhang makita, ang ihanan lang yung sapot, di na lang kakaparay nga. Pero mamamaray sa ka ba, inikabot nga mura ba o inikabot nga mingon ka nga, imbis masuko. Kapoy yun bitaw pa dyan, tamaw na di ha. See? Sakpan, no? Sakpan, no. Kinalandong, inikabot ni mo, tagsargo mo, maski pa o sa kadlaw, kanang muhangop dyan kasi mong asawa ako ganim suko ganim udi ko hangop po ikaw pa ba Joe? Kanindot anak kay waka kabaw dong kung kanus ata kutob nga pwedeng muhangop mabito na mingon ko nga tell the people you love every day every moment nga I love you because you'll never know that would be the last I love you ng imong masulti. I love you Papa Joe. I love you too. Siya kapoy pa ba dyan taga-adlawon? Kapoy taga-adlawon.
Di nagkapoy di kayo kapuya nga nim saka dito. Dahil na yung pasabot pa ba dyan, taga-adlawon. Dili taga-adlawon siguro na siya. Taga-adlawon siya. Taga-adlawon siguro ni. Umbot lang. Hindi ako maglahi yung pasabot ang Or taga-adlawon. kung yung kakapoy taga-adlaw din nakapoy because when you love somebody wag ka kapoy. Siyempre, special ko na. Pila ba pagduol mo niya imong paraygan ng ino nimo nga mita taga nang nindot kay nga kuan dali. Kanang background. Oh, nga na ba? Oh? Ah. Nagduol niyo. Oh. Ano ka ba mo? Darling, I'm home. Anong gakus mo naman sa nimong naong? Darling, ay nag-uulagi ko pag-ayo, darling. Dagantag pahiranan. Normal na mga bayranan, no? Pero, alam ko doon, kanalay may sugat na to, makaguba na sa to ang good vibes. Bidalibi, kung may problema mo, storyaan to na. Pero yun na pa, nanay sinukan niya. Nana, darling, nana ko niluto dito. Pagpili lang mo kaon, baka o di. Darling, ano sa mga tingod mo? Matiyan na. Ano sa mga darling? Huwag kabayo. Ano ginitinood ka, darling? Kabayo. Sabot ko, darling. Aribi kay Bro, kapoy sa kada sa itong panimalay na. Dali, atos kwarto yun, kung magkaon na to kay masahian ka dito, no? Sa mga kawin, ay sikus mo. Ang guwapa na ba kag sa mga, basta magkusmod ka. Humutan mo, darling. Uy. Sayop ka, darling. Uy, huwag pag iko'y ligo. Organic. I like your smell. Very organic. Kung simot ko naman, no side effect. Sige na kay. Sus, kabaw ka, darling. Sa trabahoan, ikarabi akong ginanghuna. Mao ba, darling? Di ka tayo mo sekretary dito, ha? Mana ko siya ginanghuna. Mao din na imong gidudahan di. Ay, magpakasal ka kung nimo. Kung ang ako lang sekretary mo, di na lang ko yung anak. Kung matagbaw sa kinabuhi. Di kay gagunit sa kong sweldo. Kung imo lang i-account mo, sige, yaw-yaw pa di. Butangan di ka. Ano kusmod niya? Ayun mo, darling. Mamutang mo, darling. Kasi mga kapoy sa darling, buhatan din mo sayop ba? Ikaw, sa may kusmod. Nagdudam lang ko ni mo, doon na ba kay sakit nga, nang laylay na yung mga naong. Lagi, darling, kaya magsilos ko diha ni mo. So may silusan ni mo na ako. Kanang dugay kang maabot. Hanggang porting trapika ka, yun na unsa man taong kalayo, kini ito, bukid ni na Oo, unsa. ganin, atas tayo si Itch, matraffic pa ka. Maugan ni. Asam na yung trabaho di ay. Oo. Wala na, tubag po. Darling, mga babae, wag yung mo kabaw, no? Kaya gusto ninyo na adi-ada dayo, no? Ngayon kita ikakontrol, ngayon doon tayo sa kagulingong sakyanan. No. Matag natin kagulingong sakyanan. Samot na napatay kagulingong sakyanan, matraffic, yun ta na. Banig na nga ito, gaw. Manig na lang. Oo. Naibanig dito, darling. Darling. Uy, Una dito ka, kay pustonti ka. Mo pa, darling. Oh, di ba? Ano, di ba palitin mo marayag siya? Yan. Oh, kamo mga banda di pa marayag sa musa yung asawa no sa mga blit naman mo ginahan. Medyo magdepende na sa mood. Hoy, hi Jam, Kiano, love you. Wala ka sa puta, darling. Okay na ka, okay na ta. Okay. Reply din, darling. Ikaw. Okay, Papa Joe para TTH lang iya, dili siya kapuyon. TTH lang ka. Yan. Kapoy basos na lang. Swerte mo kay naara inyong gusto.
LDR ay nya og DR kuno duol ra og long distance relationship. Hindi magikaw nun. Lagi ka ni Puchi, siya na to. Iya kuno yan palalab nas gawas. Anas gawas iya Papa Joe. Yan. So para di ka magluya kuan, sa di mo ipasod yan nga. Sige. Tumar ka sa akong gitumar. Luya. Oo, mo bangon pagkadlaw ni paugnat sa kusog. Bitaw. Oo, uy. Oo. Yan, naka-epektibo Papa Joe. Oo. Kay alas 6 man mag-gym. No, doktor, blangon ka. Di ka mag-gym. Okay, papalitoy na may line, di papalitoy. Text line, nadari Papa Joe lain. Saan na si Darling? At isa ka on darling. Tapos sa Darling ha, kaya ba sinugmot na oras diri Darling? Sige. Okay, kadit siya. Okay ra ka diha. Okay ra kay darling, uy. Mao na siya mga Andam kabarangay ha, pag I love you gid mo pirmi sa inyo ang mga sa inyo ang mga paris because di kita masahi wag kita na kung kanus at kutob ning kalibutan na. So again, maski sa inyong mga friends, mga love you mo. Oo. Sila mga kaaway Papa Joe. Kabihang rinan man real nag-comment oh. Siyempre, no? Oo, murag manok Papa Joe. Murag tahod sa manok. We'll be right back mga kabarangay. Wala ko pa na. Okay, na problema din papalitoy. Sa text line, nadari Papa Joe. Atong basahan mga kabarangay. Sige. Mayong uto Papa Joe, mayong hapon mo diya mayong uto? Mayong hapon. Mayong uto hapon. Papa Joe. Og ni Papa Litoy. Problema na oron Papa Joe kay ang papa sa akong uyab kay nasuko man og samot sa kuha. Tungod anang magsigi kog adto sa ilaha nga na ako'y dadong sudan o bugas o mga pagkaon para sa iyahang anak. Pero timingon ako nga wa siya kay gibaharan na ko niya Papa Joe. Ngay lambos daw kog tinama og makit-an ko niya. Pero Papa Joe, paagi na nako para makaingon jud siya nga tinud-anay ning kuha pero baliman. Karon Papa Joe, buntis baya nga akong uyab, mag 3 months na. Naglisod na noon ko ug unsaon nako pagpahibaw nga suko man kayo ang iyahang papa nako. Huwato na lang nako nga ipatawag ko sa iyahang papa o ako na lang nga ingnon karon. Ayaw lang i-mention ang akong name Papa Joe kay base og masuko na pudto. Yan, from Palumpon, Leyte. Nakabantay na iyahang papa sa imuhang style pagsugod padaan. Kanya kana imong ka buntis ang imuhang uyab 3 months na. Late na nang imong paghatag-hatag dito bugas pagkaon ug uban pa. Ang tawag anak niya suborno. Suborno de yan. Oo. Gratis de niya. Oo, suborno na. Di lay sa nang gratis. Dahil sa dahil na Papa Joe. Oo, kanang gratis, moro pro bono ba nang libre ba? Kanang heartily given. Mo din nagitawag gratis. Oo, ang kanang suborno in exchange na something in exchange. Kanang manlibre kag ayo o kanang kuan, kanang mga butang na mga appliances, nga na stereo, amplifier, ana, manlibre kag ayo, yung mga ni kay kuman nga, bay, maayo na ba na kanang malate sa ko ha. Mo nagitawag suborno. Ana. So nga na nang subornohan ka nga gwapo kay ka yung kuman i-greet ko ha. Toro. So kana nagpamatuod lang gyud nga sakto ang unahuna sa amahan. Kana kung moto ka dito mayo. Pero wata ka ba og tinudlo sa amahan nga ilambos ka? Pwede gyud na mabot sa amahan Papa Joe. Pwede. Ikaw, amahan man jud ka papalitoy. Nya babae ra ba gani mong anak? Nya wa ka kauyon sa lalaki kitan-an nimo do kirok jud kay ka. Depende gina sitwasyon Papa Joe. Yan. Libro ni? Oo. Oo. Ikaw. Yan. Sige na po. Yung kontrata ni Papa Joe. So, ikaw papalitoy, nga na niya, may bawaan ni mo, huwag ka kauyon sa lalaki kay, naadyo kayo mo yun na niya, imo nang gibaharan niya karon napamabdusan niya imong anak, kung saan man ni mo na. Siyempre Papa Joe, mabuhat gid ang angay di mabuhat. Like,
Tatlo na ko iyang kalipay. No, ba? So, hindi ka mag-istorya sa lalaki niya eh. Siyempre, na naman ang kalagot niya pa ba, Joe? So, sama niyo mo pag-sulti niya. Buhat to lagi to katong ang Hindi sila kang buhat, wala kayo sulti. Man naman to ba, Joe, na sulti naman niya, man naman to, sulti naman niya ang kuan, bahad. Niya? Mo to buhat to na to, So, kaya kasuko. niya, mingon lang uban diha nga, may gani kay gipanagutan na, kay saway managutan na. Palitan ako ang laki. Ikaw laki, Joe. Ako ang laki. Niya, mo na, wajud ka makauyon nako niya. Sige. Moto na namabdos ang imuhang anak. Niya, siyempre, namahan na kadaan sa una nga wajud ka makauyon. Sige. Niya, karon nahibaw-ani mo nga Mabdos na akong anak. mabdos na. Okay. Anian na ang pagdepensa ni Papa Litoy. Ang programang ito ay rated SPG. Dong, No. naman ka sa amo, nagunsa man ka dire. Ani ako noy para ato bangon ng ako ang Unsa? Tingog ya, dong, wag ka tingog. Nakalimot ka tong gibahan ako sa una. asa to noy. Katong pa kanon kagamuting ingani kadako. Balik na nga na ako dire kay pahibaon ti ka nga mabdos imong anak. Unsa? Ya dong, nakalimot ka tong gisulti na ako. Pwede ka tong buhaton di ani mo karon dayon. Asa to tay. Nga pakanon kagamuting ingani kadako. Mao ba? Suway ko na tay. Suway na yun! Bitaw ni kamuti do balangoy ra ni. Sawa ka tay, sugot ka nga minyuan ako ng anak sa man. Di lagi ko musugot kay wa ko kauyo nimo. Kaya ano? Kita ba di magtapat di man? Inuon sad. Kailangan ko maminyo ang anak ka ng dato nga parehan ni Papaal. Dunay car ug piso naliti. Tampalasan ka. Ayaw ubsa pagtanaw mo sa katawo nga sama nako. Kay wa pagkakabaw kung si mabuhat nako. Unsa ba pili mabuhat nimo ha? Aber? Wa ka mag-follow na ako sa Facebook mo nang wa ka makabaw unsa ko. Kumo kay nga nila kung itsura katuo ka nga pobre nako. Pagkatampalasan. Way po angod nga pagkaamahan. Napatingon ka ana dong. Na ako'y dakong damgo sa akong anak. Na ako'y nindot nga future nga ihatag diya niya. Wa man gani ka kahatag og future sa imong asawa sa imo namang anak noon. Oy, nakahatag ko future sa akong asawa. Gipadukdok na kog baffles. Kaway ayo nga pagkaamahan. Muna siya, kung di ka kadawat, at least nanubag ko sa akong gibuhat sa imong anak. Mao ba? Oh, So may tuyo nimo diri nako. halay ka bugo sa imong. Nangatubang gani ko para sa imong anak. So may gusto nimo ma? Di man ko musugot. Kaya ano? Kita na ay magtipon. Nga naman, sugot ra ka. Okay na saan. Kiss ka baby. Ayun na mo. Mga asa ni mo yung papa, oy? Oo. Buta na kayo yung Papa Bob Jo. Dahil makadungog yung mga anak, mingon nga. Unsa man? Bangga is papa. Mahadlok man. Yan. Isugay kang kuan nguyab. Ako yung mahan, be. Ikaw na po yamahan Papa Jo? Ako yung mahan. Nya ako'y nakapamabdos? Sige. Sige, pasok. Hoy. Uyamot nga litoy. Dad, may adlaw diya, Tad. Si Dad. Dad, uy, ngulbo.
Social na. Ha? Iho. Dad, Ay pagtawag na ko amahan kay wa ko'y dugo nga naglatay sa imong kaugatan. dili dad oy minyuno na mi sa imong anak. Mabdos na to. Kay ngano? Tungod kay ikaw ang amahan sa akong anak. Amahan sa anak sa akong anak. Musugot na lang ko dayon. Ah, nung ka. Wa kay mahimo dad. Mabdos na to imong anak. Kay Kay ngano? dako ka nang tulubagon diya niya. Tulubagon? Yeah. Di man gani ka katubag og 1 plus 1? Ay, katubag ko na doon ay kasayon. To. Sayop. Unsa di answer dad? 11. Pahawa ora mismo. Kay dili ka ngayon sa akong anak. Usa ka hampas lupa. Dili dad oy. Ano nakaingon magkaanak hampas lupa. Naong nang nimudahan. Untora. Musugot ra ko nga mapangasawa nimo ang akong anak. Ya dad. Kung matubag nimo ang akong pangutana. Sige dad, itanong mo sa akin. Usawan mo pagsulti sa English be. Untora. Isulti sa English, musugot ko dayon. Usa in English sa ikapilang presidente si Duterte sa Pilipinas. Dad, magbuwag na mi sa imong anak karon dayo. Parang ka ito buwag na dayon. Wa man tag Amerika dad oy. Pag ko'y klaro ko. Mga kabarangay, murag lupa, mayong ihampas. Yan. Yan. So, at least, nga ito, musulti kas tinuod. Di ba? Yan papadyoy pakita gyud niya. Ipakita mo. Pakasli ang akong tiya. Imo mga anak dad nganong tiya man. Ato ka. Pakasli si Hinlichu. Suman, 1 million plus Hinlichu. Ako, day. May padad. Okay mga kabarangay, bitaw nga na. Nagi mga girikanan nga di gyud kadawat pero wa sa mabuhat. Nga naman na. Mamaningon nga unsaon man na nga naman na. Oh, di ba? Yan. Pakita bitaw kung pobre ang tao sa. Bogi pa ba Oo. Naging diskriminasyon pa ba dyan? Pero most lagi, di ba sa di mo papasaw na hunas ginikanan nga wa mo lain dam kong ginikanan kundi ang mayang kaugmaon sa ilahang anak. Mao gyud. Dili maugmaan og uli. Oh, yun, di ba? Siyempre no. Oo. Siyempre kung ikaw na mamahan, ginadyo ka nga, portigo ni mong antos, kung nakidamgo nga, para sa mo lang anak nga mayo ka nga, dili ko gusto nga mahiaguman sa akong anak, ang ako nagian sa akong asawa, nang disodas na akong asawa, mingon nga, ang imong asawa, mingon sa siya imong anak nga, susday, kung maminyo ka rin ka ng tarong di taon, di ba? Oo. Pero saan lagi, ang uban sa lagi, maguna-una magudugbuhat ana. Dayon kung magkabulyaso na, o niya, di madawat, ingnon dayon nga mata pobre. Itaw bang mata pobre pa ba dyan no? Lodo na yung mata di ay? Di, ano siya ka na? Idiomatic. Idiomatic siya. Mata pobre, may ito siya, ang iyahang mga mata, pobre o mga tinanawan ba? Ubos o tinanawan, Ubos, mata yan. pobre. Mao di ay no. Oh, yan. Di mo siya pranin mo, mata dato. Kaya tanaw ni mo siya mo kailan dato. Gimuta namin ako mata. So, mga na siya. So, yan. Papa Joe, saan na siya?
patambok na ito sa papalitoy gabi. Ha? Lahi ito. Sige, damgo ni Skuan. Hindi, ang ako kauban sa Pikas nga live na. Yan. O, sa Pikas to nga trabaho dahil sa matinding pangailangan. Okay, so biyos ha, pero wata ka ba, hindi bisan mo yung mataganan nga ang tao ngayon magikontrahan ka ron, maurag yan po na siya tawa na ikaugma, sunod-ugma. Waka ka ba, masenso gud ay. Maugit pa pa dyan. Yeah. We'll be right back mga kabret. Okay, so again, kung doon may problema di, padaanan natin yung mga kabarangay. Pwede nyo itawag, 2323749. Or sa cellphone number pa ba dyan, 0917-813-4507. Yan, 0-961 59-850. Or Text isend sa Papa Joe's Cebu. Yan. Okay, sige. Nanay problem din Papa Litoy. Sige, Papa Joe. Yan, are you ready na? Papa Joe, Papa Litoy, Papa Joe. ihandos bira ang akong problema. Ayaw lang i-mention ang ako ang name, Papa Joe ha. Inganin ni, ang akong anak, kada buwan na lang ma-admit, 6 years old ang akong anak. Sukad August, hangtod karon February first week na, admit na po siya, Papa Joe. 8 months na, Papa Joe, kay kada buwan man siya ma-admit. UTI gyud ang findings, Papa Joe. Maghilak na lang ko kay wa ko or kami sa ako ang bana. Nganong ma-UTI magyud siya. And the first pa lang niya nga UTI, wa na mo siya pakana og mga bawal. Pero sukad-sukad gyud Papa Joe, wa gyud na siya makakaon og junk foods. Unya lahi baya ang pag-atake Papa Joe kay magkahilanat siya. Magkumbulsyon siya sing hilanat. So magpanik gyud mi. Nganong iniga hilanat magkumbulsyon man. So ang findings gyud nila kay UTI, mao ang nagapahilanat niya. So wala na Papa Joe since 6 months pa siya Papa Joe. Convulsion gyud siya. Na-stop lang to siya hapit na 3 years o giadto namo sa ormok o gipakonsulta namo siya. Okay naman daw, wa mapiktuhi ang iyang utok Papa Joe. Sa pagkakaroon Papa Joe, nibalik na ba ng 6 years o sukad last year August hangtod karon Papa Joe. Then karon nga week gihilantan siya. Nya karon gidali na mo sa hospital pagpa-check up ang findings na sad Papa Joe kay UTI na sad. Mao to nga di dali wala siya magkumbulsyon. Kay nakainom man siya og medisina Papa Joe. Saan niya? Tambagi ko Papa Joe kung unsay angay naman buhaton. Gusto namo nga dili na ni siya maingani Papa Joe. Okay. Kay nahadlo ko kasigig painom og medisina kay madaot na no ng kidney. Imposible ba Papa Joe nga sige kayo UTI maka-kidney failure sa sistema ko? Yan, ipahide naman niya yung name. Sige, Papa Joe. Well, you should come up or kuan kanang a decision nga magpa second opinion mo og laing doktor. Og unsa jud cause anang iyahang UTI. Daghang magong mga causes ana good no ang uban gani kay nakabaw na yan for example kanang dili baron makompleto pagawas ang iyahang fluid. Unya ma-stagnate ang ubang fluid dito that could grow the bacteria there. Di ba? Ingana. Or proper hygiene. Ingana. Maski bata pa, tudloan ninyo ng proper hygiene sad. And kani ako mga di man ta doktor no, mamata ni anak ko nga ipa-check up ninyo og doktor. Kay kung wingon mo nga wa sa inyo mga pagkaon, pwede sana it has something to do with the garments she's wearing. Dili maayo paglaba or wa ka kanang may mga kagaw ingana or daghang mga factors man good kay bata man good na kung ga-diaper na siya sa una pwede sa dinga na kanang ilis-ilis og diaper Kana. so miga kung na problema ka kaya kabalik-balik na you can ask kanang specialista gid ba nganong naing-ana na siya. Okay? Kay listen mo kayo gud nga
mag-conclude ta nga nganong ingani man siya. So again, may padadonan niyo diri sa Cebu kung ginahan gyud mo og kuan. Matod pa ni Pox Carillas sa junk foods, Papa Joe. Di lagi mo kaon kuno junk foods, wag ni junk foods kuno. Kanang yung dili lagi sad ka ng continuous ang pagpangihi lagi. Kanang mapugong-pugong. Bali UTI pa ba, Joe? Oo, kay mapundo lagi na mahabilin ba nga maka accumulate sa mga bakterya na noon ba. Hello? Hello? Good afternoon. Hello, Doc. Doktor ni? Nag-nurse na Papa Joe. Nurse balay. Nurse balay ko. Joses, napatawag man ka? Nakay ikadungag ato? Hello? Hindi. Ito pa, putol-putol man. Oo. Hello? Gamubiling na sa siguro ni. Hello? Okay, itatag na signal niya, Joses ha. So, again, no? Day, ito niya na ang doktor. Sige. Naingana masad kong anak Papa Jogi ka ni Pox Carillas. Pero yaha lagi kay sukad pagka bata hantod karon. Pila tayo sa bata? 6 years old? Okay. Sige, napailain di pa ba ito eh? Sa text line, napadari pa ba, Joe? Laing problema. Handosfera sa usa ka problema. Papa Joe and Papa Litoy mayong hapon. Mao ni ang naitabo last week. Last week, niuli ko sa among probinsya. Nakapadanas ko ng problem last week. Kina-emergency. Ako day manghod girl, 15 years old, nawa sa amoa. Duha ka adlaw. Last nakitaan siya na ubang lalaki nga taga-probinsya pod. Pero layo ra sa amoang dapit. Karon naahat yun mi og uli sa mga tungod kay sanay tabo kay wa na kauli. Giadto na mo ang lalaki sa ilahang balay og ningon na wa sila gakuyog sa kuang manghod. Muna gingon sa mga igagaw kanang lakiha iyang uban kay nakakita ako ang igagaw. Sila'y last nga nagkakuyog. Diadto nami sa barangay nagpatabang og gipangita namo ang akong igsuon. Pipila ka oras na nakaingon ako nga naa sila nakita adto may luyo sa kawayanan o adto duol sa mua. Usa ka babae nga nagpungko sa luyo. Mo nga dali-dali mi nga niadto ug mao to nakita namo ang akong manghod. Gakurog o gahilak. Giuli na mo siya sa mua o gipakaon o gipailis. Amo siyang interview o asa siya gikan. Ingon siya nga gitaguan siya sa Engkanto. Na ako no'y nakaputi nga lalaki. Nakaputi nga lalaki, so... Gidala. boy. White guy. White guy, oh. Yung white guy. Na ako no'y nakaputi nga lalaki o gidala siya sa mansyon. Naidagang mga tao nga gold tapos happy kaayo ang mga tao nga naapod mga pagkaon nga daghan kaayo o gipakaon siya. Din pagkaon niya, white timpla. Niana nga kumangod nga white asin dito. Dito daw siya sa dakong dakit. Gabarog unya hadlok na daw siya nga muli kay basin kasabaan siya. Karon Papa Joe, mao ni ang ako ipatambag nimo. Detective Conan ko ni ron. Sige go. Sige, Papa Joe. Mao ni ako patambag nimo. Daan. Asa? Kani. Kung unsay angay buhaton ug unsa kay tinuod nga iyang gipangsulti diri og kung tinuod ba ang iyang gipangsulti diri sa amoa. Kay basin unya palayo simbako og mausab niya. Amo na sad gipablatter ang lalaki. Please advise me. Thank you. Ako di ko mutuo na day. Kanang iyang gisulti nga gitaguan siya sa Engkanto. Kung nasa gabarog sa kanang dakong dakit, Papa Joe. Your Honor,
Yes, first honor. And second honor. Naay mga buhing, mga testimonya nga nakatumbok o nakatudlo nga mga igagaw mismo sa lalaki. Nga mo'y niingon nga nagkuyog sila katapusan sa babae. Ayan. Ebidensya na. Dakong ebidensya, Your Honor. Sige. Yan. Kanang imong manghod o kanang lalaki na gibuhat nga milagro. Siguro, madayon ang milagro, kinahadlok. Okay, pero ni-action yun na sila o adto sa Takabaw, no? Kaya man ninyo nag-ipa-check up. Kung ipato ninyo yung pink room, at least may bawaan. Yan. Pero sa Takabaw o simba ko kung sa mitabo mo, burot ang tiyanan na mingon, makingon na nga, epekto na sa inkanto. Malaot na sa inkanto. Kanang istoryaan na maniobra na lang na nila. Oo. Pila ka oras nakita agad ninyo, ni una nag-uli ang lalaki dito. Yung saan man to ni, inalanggod nga ko na yung niya para di kita mahalata ba, ana. So, mao na ang naitabuan na, wa siya ginahim uli. Kaya kung siya, gibuyan siya, swito siya sa lugar ninyo, imposible mo kinasigwa na siya kabawa ng lugar, Ganun mo siya muli, hadlok siya kasabaan. Nga, angay magani siya kaluyan gani, kiliman ka, gitaguan siya king kanto. Di ka siya maingon nga, tabagi ko niyo mapa. Natarantan lang to, kaya nanguli na mugi ka syudad, padong sa probinsya, papangita niya, niya wala na sila ilang excuse. Mo na, ang uban niya, mingon dayon nga, inkanto na ipasangilan, luya ko na sa inkanto lang. Pero imagine na pa ba, Jowa, do kaadlaw siyang nawaha. Ado sa kadlaw to tapat. Ayan, no? So, if I were you, para bailan na nanin mo, continue na yun ang gisulti ang imong kuan. Igsuon. Adi. Iyato nyo doktor. Iyato nag-pink room. Nawaw do ka adlaw. Pero kung mas lagi buhat ito, Wa ba ka ito interog mo challenge mo ba, Jo? pwede sad. Di pamumo to silang duha. Di ba? So ako di ko matuwa na nga layo ra jud kayo sa iyahang kuan. Excuse na nila ingana. Kay siya ro di siya muuli. Kanumdum gud siya. Niya naagoy mga igagaw nga nakakita nga kuyog niya ang katong lalaki. Ang kuyo lagi ana day umabot ang panahon ug muburot ang tiyan na nimong manghod. Kana. Delikado na pa ba, Jo? Ay nako. Imagine na ha. Gipakaon siya nga way asin. So nganong giguto pa man siya o nikaon siya. Pwede naman takaw ko tambatam ko asin-asin. Anyways, okay. Ito nga hinay-hinayan dari mga kabarangay. Sige. So, again, day, moro gito yung kasulti mo. Ay, di ko mukagat ato yung luyas, inkanto no, giblater niya. Ay mo na sa tang suspect. Mga batanon-uban ko, may nakabuhat og excuse ay kanang out of this world ba? Di ba? Anyways, ikaw papalito yun, so may mga ngingig ni mo nga ako. Ano yung nga nga storya pa ba, Jo? Karaan pa man, oy. Hello? Hello? Hello. Okay, basta nga inkanto ni. Inkanto ni. Pansit inkanto. Oh, kisa ni? Si Jay. Jay, si Ato Jay. Ang naway problema pa dyan ba? Jay. Kanang ganing gikanta sa trabaho pa pa dyan niya. Abot na to sa balay ba? Bisan ang atong Paris nga. Bisan sugaton ta kay kanang andaman tagpagkaon, pelison ta. Ang kuno pa ba dyan ba? Away yun, no? Ito'y pataka, nagtabi ba? Kaya karang Ilisi. Kanang nadugay lagi, traffic. Ilisi ang asawa. Di ba? Kasado na mo, di pa?
Wala mo sa live dyan, yung ipon ro ba? Nangipon mo? Na, Oo. Hindi ko madila. tora. Kaya di, makot ginamo, yung mga anak po pa dyan, akong anak po ba niya, luoy po kayo niya, kisa may mo, kuhan mo, lagi mo niya, gano'n na. Lilido ngayon, mga bata pa man siguro mo. Tanaw mo, mga edad mo, mga pila, 23. Pin. 24 ba dyan? Oh, doon ka pa yan. Kunya, imong uya, 20. Hindi sa Navy. Oh, doon ka pa. Hindi pa rin. So yung meron raw ang spot. Pasig hapit sa Kuya, kuha lang sa adjustment ako sa tilay. yeah, Not feeling well, mga nahiwi di ay. mahiwi kamay. Yeah. Kaya ang buwan na challenge. buwan sabi ko nang madugir ta ko mo desisyon na ng inanak ba yun yung sa akong mga una sa anak ba sa akong sa liko Di kita mo inanak na siya eh. palayo man gini po O mo na siya resulta lagi. Sa kanang musudog nga ng butanga, nga di pa ready. Di pa andam. O karon gamay-mahay na ka. Mingo nagasus, naibawan pa. Nga mo na imo ang batasan, may pawa. Di pa lang tungod sa tong anak ay. Anak. Agbay ra kumubiya ni mo. Mao ka. Oh. Klaro ka sa pattern. Mo na diha. Nyasa mo mo nangipon sa inyo ha o sa side. na sa mga badyo Kumaw ka dong. mo bitong kuan kanang nang maging kuan sa kapoy ko niya iya ko na story niya ipa-explain na nako kay traffic kayo nalisod sa kanya mukuan mo siya po ay digit ko hanto mabot sa punto nga mag Asa may ba doon na nakalain? Muna yung pabasubo kung ako nila inwa. Nagkuno nga naghapit-hapit kuno ko na kay nagkuan-kuan po kuno ko bisan akanong akong ex pabadyo dugay na kay miatong wala na pero Huwag ko ba uy? Sultihan na kanya pa ba, Joe? hangtod karon nga sige nagipon ko niya dudon niyo ba nang mula ginam mga siya pagbalik ko pag-ipon mo nga paghimo mo inyong anak mo kapoy niya mantud mo ingon lang sa mga magpadako-dakos ko tingog bagay para makabati ako ginig mama ingon siya nga nonsan mo para mahilom po siya kay og kay dugin bisa makiingon nga maglain kuno mi nya og maglain mi ako na manay permi style ako si Luoy kaya kong part ba Dili na siya luoy oy. Mo na lagi na resulta lagi tuga-tuga mo buhat-buhat o pamilya. Mangipon mo, wa ka kasabot sa feeling sa babae. Kanang babae, wa na maanad, wa na ganahis batasan sa imuhang mama. Oh, wa ka kabaw sa nitabuan na kung wa ka diha. Mo na kinahanglan na mo hawa ang imuhang asawa diha sa inyo ha. wow Dili lalim mangipon, magkinto ka. Yeah. Kay napaka sa inyo ha, magpadako-dako pagtingog. Mura na nung nagpalaban niya, mura na nung siya feeling niya, gidaog-daog na siya. Gitabangan. sukad muna sa ako na binabadyo nga gikan pagtrabaho na ako pabadyo mo naman dyan ko na ako ba Ang lagi kay wa mo di man gud mao ang inyong gisudlan, mga bata palagi mo, wa mo'y plano. Boring sa inyo ha. Boring, bata pa na, 19, nahanad pa ng barkada-barkada, niya mo na, resulta na ninyo. Nisuod man mo ana. O na, nindot. so aw po na Nindot, nindot. pag kuan pa ba dyan pag inanan ako istorya ba dyan kuan din ka nang gusto rin din niya ng kuan Dong, inganin ni siya dong, no. Kung imo ko ibilin ng usa, baliha ko ng istorya good. Kung ikaw ibilin ka nga to sa ilaha, niya siya ng trabaho niya, nangipon ka sa side sa imuhang sa iyahang imong asawa. Imong asawa wa di kay nabilin dito magatubang kasi mo mga inlo. Oh. Di ka maikog or magpanginto nga wa kay mabuhat kay dili inyo hambalay. Mong lingon siya nimo nga maglahi mo. Mao na kay di man ko mo maminog tambag sa mga baguwang ninyo. Kay giuna-una mo yung dog. Lami man. so angay na ding unsa may angay ng boto mo ba mulain lang jud niya na nya what if jud mulain mi niya inanar gyapon siya nga igulit nako Dapat may what if? Ang what if? Ang what if? What if raman na? Yung what if kung mao gyud ay? Oh. Oh. Tuga-tuga mo sud ang nagkaminyoon mo na lagi. Sultan na. kaya ba ba joy ako lang pa nang sa siya O di, ingani na lang. Kung di ka nagkareklamo, iuli na lang na sa sila ha. Oh. mo
Uy, na po ba dyan? Uli po na ako ba dyan? Wala kay kadug. Ay, Asa ulit taon. mo ka na ba dyan? Idili anong gusto niya. Hindi na ko niya pakita ng bata ba. Oo, nga na niya. Maminyo siya lain. Minyo siya Amerikano. Luoy kay ka. Awan na, dato na to eh. Sige na po ba, Joy? Biyaanin mo siya. Di, ako lang suwayan po ba, Joy? Ako lang isuway nga pala yung mga maglaid mig mo abaw. Ako sa observer, ano. Kaya Ako sa bigyan imong po siya. dili tanawan ni mo sa bera ko kaya ba nimo sa imong sweldo? Kabaw ka sa nami sa imong asawa. Sa una nga uyab pa mo, manlaag, banding, wa na nimo nabuhata kay maikog ka sa imong mama, kay gamay ra mo sweldo. Ana, Sakto dili. laro ka sa pattern pa ba, Joe? Dili, wala, no. Di masagot mo sa ganyan. Noon, busy niya. Makakuan ako, naka-day off lang ko kanang akong day off kay Martis ba akong day off niya. Gusto sa akong pahuway po ba kay dili ba lalim po O ng niya, di ba yan lalim sa maski naka sa balay, katuod ka nga lalim dili inyo ang balay, o niya magpundo na ka dito. aso. Wala resulta na. Oh. Tumaw na diha. Ami man. Wala, may kuwan na papadyo na. Nga nila buhatan niyo no. Kay mga bata pa man mo. Sige pa ba, Joe? Oh. Mangita jud ka magahin jud kag adlaw nga magkabanding gyapon mo. Unya manimba mo. Ingana para ma-feel niya nga sincere ka niya. Og sincere siya sa Ginoo kay hadlok ka sa Ginoo so di jud ka mobuhat og bati. Imo siya isuroy, bahala og ginagmay lang, at least nakay time niya. Kung day off nimo mangita gyud po kag time para niya. Oh. Kay sa pananguyab pa ka pinaana man ka nga sugta ko kay ikaw ang akong tanan, ikaw ang akong kinabuhi. Nya karon mura na kag patay. Ana. Mabitagingon niya papadyo nga. Lain dagit ko na sa ng uyab mi ug ang karon. Bona. So karon nakapamatuod na ka nga di maayo mo sud mga batanon padlitsok ingana no. Okay ra na kung ingana kung yung mga ginikanan doon na mo yung mga kabilin, milyonaryo yung ginikanan nga basig di pa mo trabaho, buhion mo yung ginikanan, okay ra kayo, pwede mo mulaag, pwede mo mag chill. Pero kaning atong sudlan og sayo niya, mingon ta nga maninguha ta, lisod kaayo, di ba? Now, labi na og mahutdag gatas ang bata, hutdag diaper ang bata, kinahanglan na i-vaccine ang bata, kinahanglan na usapan ng mga kuha. Daghan pa ba, Joe? Mga gatas. Oh. Imo kasawa. Wala gisulob pa ba, Joe? Mingon ni mo asawa ni mo iktapan mo, darling, wala ko gisulob niya. Mingon lang ka nga, ay kabalaka, mamalita ugma. Hindi pasabot yan. Nindot na. So maro na siya dong. Don't give up if you really love her. It will work. If you will try. Okay? Sige pa Jo, sige salamat. Nindot na. Bye. Yan mga kabarangay. See? Kitams. Resulta na. Yan. Mona diha. Anyways mga kabarangay, tangin nyo ang Replay. Handos ka na sa usa ka problema.